Nakikita si Governor Aris Mentado sa mga kadaguan sa Bohol Light Company Incorporated o Buheco 1 ang dos ni atong miaging semana. Mingon si Governor Mentado, iyang gipakigitaan ang mga kadaguan sa tulo ka public utilities aron kini makaandam gumikan kay nagkadaghan ang investors nga gustong musulod dinhi sa Bohol. Nalipay ang gobernador nga daghan sa mga investors nga mipadayag nga musulod dinhi sa Bohol. Gusto ni Governor Mentado nga makasiguro nga dunay igong supply sa kuryente dinhi sa Bohol gumikan sa kadaghan sa mga investors. Nagpadala og letter of intent nga gustong mubutang sa ilang negosyo. Gipasabot sa gobernador usa sa unang ipangutana sa mga investors kung igo ba ang supply sa kuryente sa Bohol.